Dazil Montigson ang inyong tigbalita, ania ang maditalye. Pakigbisok batok sa kagutom gipaligon, walang gutong program, formal lang gisugdan sa Misamis Occidental. Ang good news ni inyong report. Aron ang mapaligon pa ang pakigbisog batok sa kagutom, along nga Biyernes, Mayo 8, 2026, opisyal nagilusad sa Misamis Occidental ang walang gutom program nga nagdala og bag-ong paglaom ug mas hayag nga kaugmaon alang sa libuan ka mga pamilyang benepisyaryo sa probinsya. Anaa sa kinatibuk ang 2,297 ka mga pamilyang benepisyaryo gikan sa nagkalain-laing munisipalidad ug idakbayan sa probinsya ang nagkatigom sa Bayfront Arena sa Oroquieta City alang sa malampuson nga launching, Memorandum of Agreement signing ug food redemption activity sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD ubos sa walang gutom program nga nagtumong sa pagpakunhod sa kagutom ug pagpaligon sa seguridad sa pagkaon. Nanguna sa mong kalihukan si Governor Henry S. Waminal kauban si DSWD-10 Regional Director Glofelia J. Uwayan, First District Congressman Jason Almonte, lokal nga mga opisyal, board members ug mga representante sa nagkalain-lain nga mga ahensya aron personal nga makig-uban sa mga benepisyaryo. Aktibo sab nga mitambong si Ozames City Mayor Sam Norman G. Fuentes nga mipakita siyang bugos nga suporta sa maong programa. Ilabi na sa mga inisyatiba sa nasyonal ug probinsyal nga kagamhanan nga makapalambo sa kinabuhi sa mga pamilyang Ozamisnon. Ubos sa walang gutom program, ang matag kwalipikado nga benepisyaryo makadawat og 3,000 pesos nga food credits matag bulan sulod sa tulo ka tuig nga ma-avail pinaagi sa electronic benefit transfer kun EBT cards nga magamit sa mga accredited partner stores ug merchants. Isip paunang tabang alang sa mga beneficiaries, naghatag usab ang DSWD-10 og 20 kilos nga bugas ug uban pang lokal nga mga produkto. Matud pa ni DSWD-10 Regional Director Uwayan sa iyang mensahe, ang maong programa dili lamang simpleng inisyatiba kundi usa ka lig-on nga saad sa national government nga walay pamilyang mabiyaan ug mapasagdan nga mag-antos sa kagutom. Dili lang kini usa ka programa, kundi usa ka saad nga walay pamilyang mabiyaan sa kagutom. Dili lang ni ayuda, kundi paghatag og dignidad, kahimsog ug mas dikon nga pagmaon para sa matag pamilya. Gidugang pa ni RD Uwayan nga kini usa ka mahinungdanong kalampusan nga dili lamang nagpaligon sa managsamang tahas o responsibilidad sa mga ahensya, kundili nagsimbolo usab sa hiniusang paningkamot sa tanang sektor sa pagsulbad sa kagutom. Nga matud pa niya, dili buhaton sa usa lamang ka ahensya apan responsibilidad sa tanan. In ensuring effective program delivery, kini usa ka simbolo sa atong panakiusa kay ang pagsulbad sa kagutom dili trabaho sa usa ka ahensya lamang kundi responsibilidad natong tanan. Tumong nato nga dili lang mahuman sa panabang kundi magpadayon hangtod mubarog ang pamilya sa ilang kaugalingon. Ug isip pagsuporta sa programa sa DSWD, ang provincial government sa Misamis Occidental mipahigayon usab og cash allowance distribution alang sa mga benepisyaryo. Usa ka hiniusang paningkamot nga gi-initiate nila First District Congressman Jason Almonte, Second District Congressman Sancho Fernando Ando Waminal ug Ascenso Pinoy Representative Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. aron mapaligon ang tabang og social services alang sa katawhan. Sumala pa ni First District Congressman Almonte, ang maong programa sa DSWD usa ka pahinumdum nga adunay gobyerno nga tinuod nga nagpakabana ug nagmahal sa katawhan, nga wala magpasagad kundili padayon nga nagpatuman og mga programa alang sa tanan aron walay usa nga mabiyaan. Kani nga programa diri sa DSWD, kung i-connected nako sa nahitabo sa atong niaging simana para nako gipahinumduman ta
nga naa di ay gobyerno nga nagmahal nato. Naay gobyerno nga wala nagpasagad. Naay programa ang gobyerno para sa tanan kung pwede walay mabilin kanato. Lapapas pinansyal nga tabang ang walang gutom program gidisinyo aron mapasiguli ang dignidad sa katawhan, mapaligon ang pundasyon sa pamilya ug maghatag og malungtarong oportunidad alang sa ilang kaugalingong pagbarog ug paglambo. Gipahayag usab ni Governor Waminal nga ang maong programa kanunay gisuportahan sa provincial government. Isip kabahin sa ilang padayon nga paningkamot sa pagpalambo sa social development o kaayuhan sa katawhang misamisnon. O kini maong programa gina-implementar kini sa Department of Social Welfare and Development nga anunay abay sa inyong provincial government paglantaw sa maong social development sa atong mga katawhan. Gipadayag usab sa gobernador ang iyang dakong pasalamat kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tungod sa padayon nga pagtagad niini ug pagtan-aw sa kahimtang sa katawhan. Pinaagi sa pagpatuman sa mga programa nga nagtinguha sa pagpalambo sa panginabuhi sa matag Pilipino. Buot pasabot ang atong national government under the leadership ni Presidente Bongbong Marcos naglantaw nga kutob sa mahimo walay Pilipino nga magugman. Pinaagi sa niusang paningkamot sa national government, provincial leadership ug lokal nga manggamhanan ang Misamis Occidental nagpadayon sa paglihok padulong sa usa ka mas lig-on nga kaugmaon nga nagsigurado sa pagkaon ug mas himsog nga komunidad diin walay pamilya ang mabiyaan sa kalambuan ug ingon man sa mga serbisyo sa kagamhanan.